Unsa man imong ginasudlay doy nga wala man kay buhok? Sagdi lang gud na Buknoy. Char-chara gud ni. Murag nag-imagine ko ba nga kining murag naapo ko'y buhok. Suya. Haha, piling pogi man ka doy. Na ako'y pangutana dahil ni Buknoy. Unsa gani ka grado? Grade 5 o grade 6? Grade 6 doy. Unsa man day yung pangutana di ay? Na ako'y pangutana nimo. Tubaga niya, kabalo man gyud ka ani. Sayo no ni kay math man ni, plus ba? 9 plus 9. Unsa may answer? Sayon raman na doy. 18. Sana all. 18, 18. Mali man na Buknoy. Ang saktong tubag anak 99. Maran! Ha? Anong 99 man? Pataka raman ka doy. Unsay nagpataka? Huna aragod. 9 plus 9. 9 itapad ang duha ka 9. Di ba? 99? What? Maran! Pagka bright na lang jud nimo doy oy. Siyempre. Asa man ko naliwat di. Sa nagligwat. Bright kayo ko ay. Char-char lang god. Bibuha gid sa kuan Buknoy ay. Change topic to ay. Wa may ayo ni atong istorya ni. Bibo man kay sa atong silingan Buknoy ay. Kay nagbijuki man sila. Halos kada adlaw man sila nagbijuki. Bibo man kayo. Kita ani wa na gitay. Bijuki ba. Mingaw kayo ta pirmi diri. Luya na to ani Buknoy ay. Kita ra pa jud duha diri. Sige lang. Magkanta-kanta day kadara. Nga ang gitara kay wala pa man nimo giuli. Yati po ka Buknoy ay. Bulabog man punta nimo. Pagkanta-kanta gani no para mabibo ta. Sana all. Sige. Wa man tito ba? Pangutang og tuba dito. Nah, mauron. Maran! Sana all.